Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 20 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikakauhaan nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 15, versikulo 21 ngadto sa 28. Mibiya sa Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babaye nga taga-Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya ug mituwaw. "Sir, anak ni David, kaluy intawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nagantos pag-ayo." Apan wala mo tubag sa Jesus. Midul ang iyang mga tinun-an kaniya ug mingon. Papahawaan siya, kinagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag sa Jesus. "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus. "Sir, tabangi intawon ako," miingon siya. Si Jesus mitubag. "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag. "Tinuod kana, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga nahulog gikan sa lamisa sa agalon." Og si Jesus mitubag kaniya. "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Og niadto dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua intawon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi intawon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.